Sa matag adlaw nga pabago-bago na panahon, ulan ug init nga ginaatubang sa mga ambulant vendor sa ilang adlaw-adlaw na pamaligya. Mayong adlaw sa tanan, ani mi diri karon para bisitahon ang isa sa ambulant vendor diri sa lungsod sa Mongkayo. Dili malikayan nga naa jud mga problema nga moabot apan sila nagpabilin nga pagkalig-on para atubangon ang problema sa matag adlaw. Dili kanibabag para makapadayon kay tungod sa niini ug sa ilang pagpaningkamot nakapahuman sila og isa ka kolehiyo ug sa kahimtangan karon naapay mga nag-eskwela nga kinahanglan nila sustentuhan. Ako si Lenilin Banyares, puyo sa Purok 5A. Ako sa ka-ambulant vendor sa Mongkayo National High School. Ug diri na magsugod ang tinuod nga laban sa kinabuhi ang pag-atubang sa init nga kalayo. Daghan og tao sa panahon nga pabago-bago pero nagpabilin sila nga baskog para sa ilang kaugmaon. Nasugod ni baligya 2001 pag yun nasugod ni baligya ang pagkaroon at wala lang nag-pandemic, wala pa rin nakakundang og kanang tinda. Para po ni ang division. Ako na mo panginabuhi. Unsa pud na siya imong pabaligya? Sukat pa sa primero. Ang among baligya sukat sa una tuig 2001 kuan Diyos ug mani balik lang na ang ginabaligya sa kumbana na si Jesus Banyares diha sa National High School. Dayon sunod paanasad popcorn and juice. Dayon unsa lang mga candy, mga popcorn. Dayon pagkakuan ato unsa na po'y mga hiyang mga baligya. Kuan magbaligya na pud may mangga ug juice. Utong ako nabaligya po og lahi, bike akong dala sa Shine. Tapos siya akong bana nga si Jesus Banyares na siya sa Mongkayo National High School. So duha gid pud mi ang naninda ato nga panahon. Pagkakuan ana lahi na pud ang baligya. Tapos kana ganing sa mga pag kanang night times nga pag mutaas ang presyo te unsa may masulti nimo ana? Ang amo ang buhaton ana kay nagmahal mo mga kanaliton. Amo unang pud adyasan ng amo ang baligya. Or amo akong pagpangumpra, dako jud kay kalahian po sa wala nagtaas. Kay kung wala nagtaas ang presyo, maka kuan man ka, makakumpra makadaghan nga. Kung maayo ang paninda, maka ito ani maka daghan po lang makumpra. Sa imong pagmamaligya ya, kasi yung mga strategy nga gikan sa money antud sa na kuan mo og isaw. Kasi imong mga strategies para sa successfulan yung business na gamay. Kini naman di panahon nga hinay na panahon na kuan pod arang. Pero kung kuan di ba na di mabilin pero naisay malusing. Panagsara pag malusing. Para padayon lang gid. Pero kuan mag Nay mga presyo. kuan ra din. Ni bahotera ning negosyo. Mura gyud kuan ka na. May tikrita din. Sa inyong mga problema nga giatubang kada adlaw, unsa inyong mga solusyon nga gibuhat para malampasan ini? Ano mga adian sa pagpaninda. Ah, Agian din mo kahit pan pamilya di financial kung kahit di magkabaligya maglayan ng panahon magkautang-utang dayon kung nindot ang panahon magka-recover magkabayad sa utang. Isa sa problema nga ilang ginaatubang ang ulan init nga dili jud malikayan. Kay maupod ni nga panahon nga hinay ilang pamaligya ug di malikayan nga naay mabilin sa ilang paninda. Apan bisan pa man sa kalisod, sila gapadayon para sustentuhan ang pangadlaw-adlaw nga panginahanglan. Ingon pa ni Mr. Banyares, bisan hinay ang paninda ug bisan pa man sa kalisod, padayon lang kay dili tanan panahon hinay ang tinda.
bahalag hinay basta kanunay. Ang mga stock nga nabilin ginabutang nila sa freezer para dili madaot ug maluto pa pagkaugma. Sa kani nga pamaagi dili madaot ang ilang stock. Kitang tanan naay iya-iyang problema apan kinahanglan nimo magpabiling baskog para atubangon kining tanan. Kayang adlaw dili lang sa karon musubang naapay ugma nga maghatag og kahayag o paglaom kanatong tanan.